Good evening everyone. Tingala mo live tano live ta bakanti mo ko. Bisa dia Brad RR. Selamat nagmata pa rin ha. Hallelujah. So, pasensya na mga igsoon, medyo late ang atong kuan kay medyo busy ta. Pero mag-live kay punta ron. So ako sa share atong live. Praise God. Kamo sa igsoon atong please share our live tonight. Mo nindot ipalanog before ta mga tulog mga igsoon. Hey, hi Pastor James, may gabi saan na yun sir? Wait. Please, pakigreet sa akong anak karon 17th birthday niya. Prayer na lang po sa iya nga ihatag sa Ginoo iyang pangandoy nga naay giya sa Ginoo. Salamat Pastor James. So, si Kuan man din niyo, si Sister Joanne. So akong kuan debe great of blessed birthday. Wait sa asa to nawa mandara. Akong great no sa iyahang 17th birthday ang anak ni kita ko ni personal anak ni Sister Joanne Bitonio Galaneda Miras no. A blessed birthday Inday. I pray and I declare that God will grant the desires of your heart. Okay? Nami picture ani, kalimot lang kog asa si ato. Okay, again, happy and blessed birthday sa daughter. Bae man ni yang anak siguro. Lagi. Bae mo to tanon nay laki. Basta anak ni Sister Joanne Bitonio Galaneda from Cagayan ni siya no. 17th birthday, grabe no. 17 ka tuig nga giampingan sa Ginoo. Gipangga, giatiman, wow, gipaboran. Praise God. So again, I pray inday nga God will grant the desires of your heart and unsa man na imong dreams i-grant na ni Lord paboran sa Ginoo. In Jesus name. Okay. Thank you brother Kiamko Apreli for sending 10 stars. Thank you igsoon. Salamat kay no. And dili kay ko mubasa-basa ko ano kay gabi na kayo ba, no? So ako sa ning i-share mga igsoon sa ako ang kuansad sa ato ang previous page na to nga atong nabiyaan no. Daghan kita og followers ato mga igsoon 220,000 followers, grabe. So ako sang i-share dito mga igsoon. Kamo sa mga igsoon, I encourage everyone to share our live tonight. Nindot ni mga igsoon before ta mga tulog, malandong tas pulong sa Ginoo, nindot kini. Okay? Kumusta yung adlaw di ay? Ako kanunay nagampo nga naa mo sa mayong kahimtang, mayong panglawas nga duol sa Ginoo, no? Hapit na eleksyon, no? Be wise ta, no? Ayaw mo padala ng kwarta-kwarta na mga igsoon kung unsay gibutang sa Ginoo sa inyong kasing-kasing nga kabalo mo nga deserving na. So mao na ibutari. Praise God. So done sharing. Wait. Okay, so nahuman ako share mga igsoon. Salamat sa Ginoo. Kamo sa igsoon, please share our live tonight. Salamat sa Ginoo. Ako din i-shout out ang tanang mga subscribers ani nga page, tanang mga tig-send og stars bisan wala tanang ayo. Salamat kay no. Praise God, ang Dios magapanalangin kaninyo. Ang shout out ang tanang mga OFW, tanan naka-permanent resident diya sa Lenlang na, so shout out. And then mga seaman, mga seafarer, no, dilalim yung sakripisyo pero namo sa pag-ampo ang Dios magauban, magagiya kaninyo, magapanalangin, maghatag og mayong panglawas kanunay
kay dili lalim magkasakit nga layo sa pamilya. Amen. So thank you kayo unya. Shout out na ko si Brad Jomar from Cagayan. Brad, nagmata pa ka diha, no? Salamat sa Ginoo. And akong gi-shout out ng Cebu City Jail. Shout out to Brad Aris, Brad Mago, Brad Ibang, Brad Jao, Brad Ayan, Brad Tumanghod ni Brad Jomar sa maximum 90. Napa dito, Brad? Napa ba dito? And then si Brad Kenneth o tanan mga kaigsunan ako diyan, no? Maximum 19 shout out, maximum 15 RDC 1, 2 and 3 sa mga nasudlan ako ni. Of course, maximum 4 padayon tag-Abante, a House of Mercy. And tanan no, ako na generalize og ako magkauban team sa Cebu nga tigsulod sa Cebu City Jail. Akong team from Living Water Christian Fellowship. Shout out niyo tanan. Maginampuay ta. Unya ang mga jail officer sa Cebu City Jail, shout out og mga warden diha, no? Nga kanunay naghatag na to gigayon nga mo share sa pulong sa Ginoo. Shout out to Brad Elmer Rekelio Batulanon. Akong Brad ni lunglib kayo ban sa grasya sa Ginoo. Shout out na kung tanang mga Brad ni ako des Alpha Caparog ang siya skip throne in arms, no? Ipataas na to kanunay ang pangalan sa Ginoo kay sayang atong pagsinggit og lunglib kung wayapil ang Ginoo. Amen. Shout out sa tanang mga lumulupyo sa Dawahon Islands from asa na sila sakop sa Southern Leyte, sa Bato Leyte. Okay. Shout out, no? Shout out tanang taga Dawahon, mo na ko diapuhon. Praise God. Napa brother. Okay salamat sa Ginoo. Okay. So, our topic for tonight, mga igsoon, brothers and sisters in Christ, is about giving. No? Nganong ningingon man si Jesus nga, mas bulahan ang nihatag kaysa ni dawat. Amen? Kay nay uban, ganahan ra sigig dawat, di jud mo hatag. Bitaw. I'm not telling this kay nanginangalan ko, no. Gusto lang na ako itudlo igsoon or ipabalos tanan nganong si Jesus ning ingon nga mas bulahan ang naghatag kaysa ni dawat. Amen. Muna itong topic for tonight. And again, I just want to encourage everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section para makabantay sila ba. Labi na kay mga basin ba na kay mga higala nga mga kuripot kayo bitaw. Tihik kay ba, no? Atong timan na nigson nga walay ato. Yes, na ay resulta bunga sa atong pagpaningkamot. Apan ang tanan, grasya ra gid sa Ginoo. Wala tay angay kapasigarbo. Amen. So, mao ni mga igsoon, akong gi-encourage ang tanan nga atong i-share atong live karon kay may tungod ni nganong niingon si Jesus si Lord nga mas bulahan ang nihatag kaysa midawat. No? Nga dapat unta ang nabulahan katong nakadawat kay naluwas. Pero ingon ang pulong sa Ginoo mas bulahan ang nihatag. Ato nang palawman og may ato nang i-dig deeper igsoon ngano. Okay? And akong gi-shout out ang si Brother Noel Castillo from CDO Patag, Assumption Village South. Shout out Garcia and Castillo family. Okay. From CDO tanang mga taga Cagayan di mga buutan kay na City of Golden Friendship. Sakto ba ko? Shout out na ko ang Lumbia City Jail. Napa ba si Bradungas nananaw pa mo, no? Sinaay makakita dayan ni, no? Mga jail officer diha, i-regards ko ni Bradungas. Okay, praise God. So, lamia sa mensahe pasoy. Okay. Salamat kayo. Nagtanaw ka diya, Brad. I miss you. Ganahan jud ko ni ganahan ko nga nay magtanaw na ako akong kabalhibo ba. Mga adik-adik sa una ba nga karon adik na sa Ginoo. Praise God. Shout out na ako Cagayan gyapon ni si Maria Liza Neri, a City of Golden Friendship. Okay. Shout out sa akong anak Pastor James nga ug apo. Okay? Shout out daw sa mga anak ug apo ni Sister Maria Liza Nere from Cagayan de Oro. Praise God. Shout out ni Sister May Bak from Jensen. Okay. Salamat sa Ginoo. Anto Abilia Villaber Jundel Bon. Good evening Pastor, watching from Compostela, Cebu. Duty karon pastor, usa ko ka security guard. Permi ko na galantaw sa imong live. Shout out tanang nag-duty karon nga nagtan-aw ni. God bless you. Thank you igsoon Brother Abelia Villaber Jundel Bon. God bless you more. God bless you more. Salamat sa igayo, no. Ngayon imong gihatag sa Ginoo. Okay? Janelle. Okay, happy birthday Inday Janelle. 17th birthday. Magkita tapuhon makalaag ni balik diha sa Cagayan.
Watching from Kidapawan City, Josel Alberca, and of course, as always, Brother Lord James Talingting, one of our subscriber, and sige Junixin og stars. God bless you more and more. Okay? Again, anyway, thank you day kayo sa mga ning subscribe no ani nga page sa shout out o ang naka-follow ani, and again sa nagtanaw karon nga wala pa ka naka-follow, naka-like sa Mabungahong Kristohanon 2.0, please follow our page kay mao ni ang page nga mao ni ang new page nato nga sige kog live mga igsoon kay na restrict sa atong daghan kayo og followers katong 220,000 followers sa Mabungahong Kristohanon gyapon no. So thank you kay Brad, sige na pog send o ganina nag-send og 10 stars karon 50 na po do himba ning follow up check 50 stars. Thank you kayo brother. God bless you. Wala jud ko nangayo but I appreciate it. God bless you more. Okay, thank you Brother Lord James Talingting. Watching from Santa Cruz Double del Sur, Sister Liza Jassy Ando Daugdug. Okay, shout out, and to Sister Jeda Coracha Nakines, watching from Balamban, Cebu. Pre-request complete healing. Sure. Ato ning picturean sister kay ato ning appeal sa tong personal prayer. Okay? So, igsoon mag-start na ta kay gabi na kayo. Okay? Kay narabay mga mang ko no. Bitaw joke ra. Leksyon na ba? Okay, let's pray. Let's welcome the presence of the Lord while waiting for the others. Hallelujah. Father in heaven, thank you so much, Lord, for another great privilege that you have given to us tonight. Salamat, Lord, nga bisan medyo lawom ng kagabion, lami na ikatulog apan imo ming gidasig nga mamalandong sa imong pulong. Maghisgot sa imong milagro, Ginoo, maghisgot sa imong kaayo, Ginoo, ning taknas kagabion. Gusto mi, Lord, nga before mi mga tulog amo sang masinati ang imong pulong, Ginoo. Father God, i-search among kasing-kasing kung naay mga butang, Ginoo, sa sulod namo nga wa ka nahimaya, Ginoo. Mga butang nga wala mi nakabantay, wala day ka nalipay pasaylo ami, Ginoo. Lord, limpyuhi among kasing-kasing andama kini, Ginoo, aron among masalod ang espirituhanong panalangin nga imong ibubo kanamo, Ginoo. Walay mausik, walay masayang kun dili masalod namo. And aside from that, among kinabuhion, Lord God. I pray, Lord God, kasing-kasing madinawaton sa kamatuoran. Kasing-kasing, Ginoo, nga di lang igo maminaw apan mosunod, Ginoo. Teachable heart, Ginoo. Obedient heart. And Lord God, as always, we lift up your name alone. Wala mi giisa, Ginoo, karon nga simbahan, relihiyon, grupo, pundok, any denomination, walay lain nga mong gipataas, gituboy karon ikaw lamang, Ginoo. We honor you, we adore you. And Lord God, tagay mi kaalam nga langit nun. Among gi-welcome ang mong Espiritu Santo nga mamuhat sa among pagabuhaton karon. We pray that you allow your Holy Spirit to speak to each one of us right now. And I pray for fresh revelation, Lord God. Lord, i-bless na ng viewers karon. I-bless na ng listeners karon. Bisan pa man ang mag-replay ani, Ginoo, i-bless, Lord God. Tuguti, Ginoo, nga samtang mamati mi sa imong pulong, among mabati usab ang imong presensya, ang imong gahom, imong hikap, ang manifestation sa Holy Spirit among masinati. Again, para ra gyud kay mayaan nimo, Ginoo, ikaw among gituboy. This is your moment, Holy Spirit, mamuhat ka. Let your will be done. Mao ni among pag-ampo, Amahan, sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise God. Hallelujah. Right. Salamat sa Ginoo kay naka-timing ko from Brother Lam Garyo Mahinay. God bless you more, brother. Mercy Bayato Lupa, may gabi isa da sister. Watching from Dipolog City, Sakin Medena. Makadasig ka kanunay sa imong mga mensahe. Himaya sa Ginoo, brother. Salamat kayo, no? Amping da sa imong pag-duty. May gabi, Pastor. God bless from Sister Bernardetta Guhayon Opong. May gabi isa, sister. Salamat sa imong panahon. And to Sister Mylene Luyo, thanks for watching and thanks for listening. Watching from Palumpon, Leyte. So let's start. We have 63 viewers. Okay, let's start. Okay. Mapas na ng uban. Kasi ng uban ang natulog na. Okay. So, ang atong teksto for this. Anyway,
Sa nagtanaw karon nga wala pa makasubscribe sa itong YouTube channel, please do subscribe. Ang link nasa caption ani nga live. After this, ako ni siyang i-upload igsoon sa itong YouTube channel. Kay madelete ra ni automatically in 30 days. Sayang ang mensahe, no? So wala pa makasubscribe, subscribe lang mo igsoon sa itong YouTube channel. Kita gyapon ta didto. Ang nakanindot sa YouTube igsoon kay puro ra video, mga live videos na to. Unya masunod bitaw, dali ra i-download, no? Nindot kayo. So again, mabungahong Kristohanon tong YouTube channel, ang link nasa caption na nga live. Let's go, let's proceed. Mayong gabi, Pastor from Davao City. Bibon Petras, kanunay ni. Tubig sa ta. Praise God. 68 viewers na karon ang uban o kabantay. Okay? Atong teksto for tonight is taken from the book of Acts, chapter 20, verse 35. Isaya ta. Buhat 20:35 nagingon ang pulong sa Ginoo. Kung basahon igsoon. Diha sa tanan nga akong gihimo gipakita ko kaninyo nga kinahanglan kita maghago. Okay. Aron pagtabang sa mga maluyahon, uban ang pagpahinumdom sa giingon ni Ginoong Hesus. Mao gini atong topic. Uban sa ang pagpahinumdom sa giingon ni sa Ginoong Hesus. Unsay giingon ni Jesus? Labaw nga bulahan ang paghatag kaysa pagdawat. Okay? So ang ibalik kanirang last line. Ingon si Jesus mga igsoon daw, labaw nga bulahan ang paghatag kaysa pagdawat. So ang Dios magapanalangin sa imbalaang pulong. So atong nadungog karon mga igsoon ang pulong sa Ginoo. Nga mismo si Jesus ning ingon siya nga mas labaw nga bulahan ang paghatag or pagtabang kaysa pagdawat. Ngano ka na igsoon? Mubo ra niya itong live karon igsoon. Ngano ning ingon man si Jesus nga mas blessed ang ning hatag kaysa ni dawat. Ngani man guni igsoon. Kasagaran mo testimony ang uban. Yes, salamat kay blessed jud ko kay ni Lord kay ngano man na ay gigamit sa Ginoo nga ming hatag, ming tabang nako, naka-survive ko, nako ikapalit bugas, nako ikabayad og utang. Salamat Lord, gi-bless jud ko ni Lord karong adlaw. But biblically, yes, gi-bless ka, but biblically according to Jesus, mas bulahan ang nihatag kaysa ni dawat. Ngano ka? Ngani mo igsoon. Ningingon si Jesus nga mas bulahan ang nihatag kay kana manggong nihatag ta. Ka-remember mo sa Malakay 3:10 nga ningon ang pulong sa Ginoo nga sulayin ninyo ako sa paghatag na nagisgot. Amen. Ingon si Jesus nga mas bulahan ang muhatag or mutabang. Ngano man tungod kay kana manggong ning hatag ta, ning pugas ta. Why is it that God or Jesus called us or called this bulahan? Gitawag tag bulahan. Kay ngano man, because the more we give, the more we receive. Why? Because the moment we give igsoon or we help, but pasabot ana nagtanom ta, nagpugas ta. Mananingon si Jesus igsoon nga mas bulahan ang nihatag kay the more siya mohatag, the more siya nay anihon pud. Ana ra ka simple igsoon, no? Mao ni nga ingon si gipakadakan ni Jesus nga mas bulahan ang nihatag kaysa ni dawat. Ang uban makaingon nga gibless sila. Yes, gibless sila kay nakadawat sila igsoon, but ang pulong sa Ginoo nagaingon karon kagabiyon nga mas bulahan tong nihatag ni tabang. Kaya nga naman, the more pagod siya i-bless ni Lord. Kaya nga naman, the more siya ning pugas ni tabang, the more sa siya na anihon in the future. Amen? Naagid siya anihon. Kaya nga naman, naman siya gipugas. Kanang nihatag ta, ni pugas ta. Amen? Mara nga ningon si Jesus nga mas bulahan. Yes, of course, mas bulahan ta. Kaya nga naman, dighan man tag anihon. Katong ni dawat igsoon, kanara nakadawat ra siya. Gibless siya, praise God, gibless siya. Gitubag iyang pagampo, nasa'y kabayad sa utang, nasa'y ikatahan dito igsoon kanang monthly bitaw niya. Gi-bless siya sa Ginoo, kanara. Pero wala siya gitanom. Ang bulahan katong gigamit sa Ginoo nga ni pugas or ni tabang. Kaya naman, sa dihang ni tabang siya, ni hatag siya, nagtanom siya, nagpugas. Ug tungod kay naa siya gipugas, labi na og gipugas niya daghan, moabot ang panahon igsoon, moani siya. Mao nang ingon si Jesus mas bulahan siya kay napaman siya paabuton. Ang katong ni dawat igo ra to hindawat man na. Yes, gibless siya kay na siya na dawat blessing pero diha ra wa siya gitanom. Apan ang naghatag igsoon, nagtanom na siya ug musugot tag sa dili tungod kay naatay gitanom, naatay anihon. That is why gipromote ni Jesus ang paghatag. Amen. Mo na igsoon nga
ayaw mo kabalaka, igsoon, or ayaw mo kaguol kung nakatabang mo or nakahatag mo, dapat malipayon og excited mo kay nakapugas mo. Kamo may instrumento sa Ginoo gigamit para makasurvive ng mga tawhana na ikapalit og bugas. And aside from that, nahimo mong blessing, mo harvest pagid mo og another blessing in the future. Why? Nagplant man mo, nagtanom. Amen. Now, if ever na nagtanaw karon diri mo ingon mo, Pastor, sakto ka ang paghatag nagpugas. Okay? Pero Pastor, ngano man nga sige man kog hatag, wala man koy naani. Basin ba na ay uban di nagunahon na mo. Daghan mo kog natabang, no? Daghan kog natabang so nagpugas unta ko, Pastor, ngano wa man koy naani. Now, basin na sangit mo ani. Tagaan ta mo verse ison. Colossians 2:3. Maybe this is the reason why ang imong pagpugas, pagtabang, paghatag wala kay naani, kay mao ni ang rason. Colosas 3:23 hangtod sa 24, ingon ang pulong sa Ginoo. Bisan unsay inyong buhaton, buhata kini sa kinasingkasing. Sama nga inyo kining gibuhat alang sa Ginoo, dili alang sa mga tao. Now, yes, ibutang ta lang ning tabang ka, ni hatag ka. And the question is this: kumusta imong paghatag, kinasingkasing ba? Wa ba kay giapas? Kumusta imong motibo? Paghatag nimo, unsa man mo? Pasikat, pakitang tao just to impress the person nga imong gitabangan, or gibuhat na nimo para sa Ginoo kay kabalo ka nga ang naa nimo gipiyal ra po na sa Ginoo, walay imo. Yes, naningkamot ka og maayo, naninguha ka, grabe imong kahago, pero ang tinuod grasya ra gid sa Ginoo. Amen. Nitabang ka, nihatag ka kay para nimo gibless ko ni Lord, ug ang purpose ni Lord for me to become a blessing. That is why I love to help. I love to give. Mupugas ko sa Ginoo. Ako ning buhaton diri para sa tao kung dili para sa Ginoo. Kayo sa igsoon, wala tay maani. Wala tay madawat tungod kay kanang ang imong pagpugas na kay wrong motive ito. Mihatag ka, gisod mog subri kay midagan day ka karong Lunes. Di ba? Shout out sa tanang mga kandidato, di ba? Yung nagtanaw bitaw, joke ra na, pero mura pag dinuod ba, no? Unsay motibo ninyo, di ba? Ana ra na siya mga igsoon, no? Igsoon, malipay si Lord kung muhatag ta. Mabito ningon siya sa Malakay 3:10, Malakias 3:10 nga, sulayin ninyo ako. Kay di ba, blihan kong tambuanan sa langit, di ba? Ang paghatag may gisgutan ana ni Jesus, ni Lord igsoon. Ganahan siya sa mga tao nga manghatagon, matinabangon igsoon. Kay wala ko tayo tuwa, wala tayo ikapangambog. Ang naa nato gikan sa Ginoo. It's all by God's grace, igsoon. Yes, naningkamot ta, apan ang nagpalambo, nagpauswag na to. Ang hinungdan nga naay namalit sa tong negosyo, si Lord. Iyang gigiyahan niya, iyang gisugo yung mangangil na hakuta ng mga tawana, customer, aron adto dito sa sapatusan ni Brad Ararong ni Pastor Kuan, Pastor Runi. Nagtanaw ba mo diya, Brad? O nagtanaw, John? Di ba? At timing nga, makahila ko pas, oy, gamay ra kayo akong natanom. Di ba? Murag na igo ka, gamay po na ni Brad. No? Ana ba, no? Wala tayo kapanghambog because everything that we have right now, unsa man na imong gitaguan na igsoon, comes from the Lord. And now, imo ba nang gigamit po para mahimaya ang Ginoo? Amen? Mo ni mga igsoon, yan ingon si Jesus, si Lord sa Malakay 3:10. Suwayin ninyo ako, di ba? Blihan kong tambuanan sa langit, ug akong ibukbo. Amen? Mo na ingon si Lord igsoon, si Jesus nga, it's more blessed to give than to receive. Because the more we give, the more we plant, the more taning tanom, pohon, the more sa tamo harvest. Kadang nagdawat igsoon, igo ra siya ning dawat. Wa siya ma-harvest kay nagdawat raman siya. Mao na ingon si Jesus nga mas bulahan. Now, the question is, nganong wala man ko'y nadawat na harvest? Maybe, nasayop ka sa imong motive. Dapat, muhatag ta, kinanglan atong motibo. Ato ning gihimo para sa Ginoo. Ato ning gihimo tungod kay ang kaning naana ko, gikan manggunis Ginoo. Naluoy ko na niya ba? Dara o. Day para palit bugas o. Day para grocery o. Kuy pa, dara o. Ako igsoon, di ni padungog-dungog. How many people, mingingon ako, Pastor, mo tanom ko. Wala ko na suguaw, ako kaila nila. Pastor, mo tanom ko. Ha? Kaya mo tanong man ka, di man ka nako, wala man ka di sa church. Diyan. Pastor, nasa abroad ba, Sagaran. Diri mo sa gawas, Pastor. Ang ako ang kalingawan,
og paminaw niya, maghatag na ko comfort kaning mga live nimo. So diri ko nakakaon spiritually. So mupugas ako, okay ra ba pastor? Mananghid pa. Kung ako nangayo, pero imuha man ang gusto o gihika pa kas Ginoo. Ikaw na'y bahala. Nga na bitaw tanom. Sa Bible, bulahan ang nagtanom. Galatians 6:7, what we sow is what we reap, igsoon, no? That's why Jesus ningingon nga bulahan ang muhatag kaysa ni dawat. Kay mao di ay kay ang mutanom. Di ba? Literal lang ta, the more ka mutanom, the more ka na anihon. Labi na gyud igsoon nga kanang pagtanom nimo, gibati nimo, gisugo ka sa Ginoo, tabunok na siya nga yuta. Gikonbiktar ka ba nga, nak, pwede ba mo tanom ka kani ba? Tabangi ra gud ni. Sige, ako'y bahala nimo. Kung ang imong pagtanom gilid jud ka ni Lord igsoon din, sigurado ang harvest ana. Kabalo ba mo igsoon nga inig-harvest ninyo mas daghan inyong ma-harvest, triple pa na or kapila pilo-piloon. Di ba ako naman yung example ninyo? Kakita ba mo og magtanom ka usa ka liso lang sa kapayas? Unsa man ang iyang anihon, usa ra ba ka liso, dili daghan ang bunga. Amen. So mas daghan ang harvest. How much more kung daghan imong gitanom? Daghan kayo kag harbison. I'm not saying this and I'm not telling you this topic because I need help. No. Gitudloan lang ta mo igsoon nganong ning-ingon man si Lord nga kung unsa ang itanom, mas bulahan ang ning hatag kaysa ni dawat. Ako igsoon paminaw mo. Ako nang balik ko na kay connected man ani, nami testimony ani. Akong asawa igsoon ang nabilin nga kwarta sa akong asawa 200 plus na lang. Unya igsoon wala pa na human ang semana murag I remember na ato sa mga Wednesday afternoon. Na ning ari diri igsoon kay nangayog hinabang, no? Nangayog hinabang niya. Actually wala mi kaila. Unya nagpakita siya og resita sa tambal kay ang iyang bana na sakit og kasing-kasing. I believe ako na ning na-share. Samtang naa siya diri igsoon, duha man sila kabuk mga babae. Nya ako ato nga time gikan ko naghatod sa school sa akong anak. Mga around 1 PM to. Pagbalik nako, mingon to kung sa walab na nangita nimo. Pastor James daw. Nagtuo lagi po sila igsoon nga mga dato ta kani kuno mga pastor swildado ang uban siguro pero kita igsoon grasya ra gid sa Ginoo. Wala tay sweldo, wala tay sponsor, wala supporter pero naay Ginoo nga gisaligan. Mao nang wa ta nagkulang. Amen. So pagabot na ko igsoon, ingon ko sa ulab. Kaila daw ni nimo. So familiar na ko siya pero di jud as in nga familiar nga nang close jud mi. Ngano di ay si problema. Iyang bana daw na sakit sa kasing-kasing nya. Naitambal paliton ba. Akong asawa igsoon, glory to God lang yun. Ang akong asawa mangyatagon gina. Morning gi-bless yun mi kay grabe gyud ang hatag grasya sa Ginoo gyud. Salamat ko sa Ginoo nga itagaan ko partner niya nga dili tihik igsoon. Grabe jud i-set aside jud ang mga tithes. Grabe iyahapon na nga commitment. Now, ingon siya, love unsa man ni love. Wa ko kaila niya pero naluoy man kulab. Kita ko sa resita ba. Ngidako man kay pila to kalibo niya. Ingon akong asawa, honest lang gud ingon siya nga. Day, ang ako jung sud sa akong pitaka, kabalo ang Ginoo 200 ra jud kapin. Imagine na 200 kapin. Unya napay balon sa mong anak, ana ba? Paminaw mga igsoon na grabe ni nga milagro. Pagpugas ni. Pag ako mamatudaan igsoon nga mas sakto si Lord pag ingon nga mas bulahan ang nihatag kaysa ni dawat. Now, mingon man na ang katong kuan igsoon katong asawa ba sa nasakit og kanang si tawag sakit og kasing-kasing nga. Pwede ba ma'am nga pastora ray, pwede ba pastora nga bisag karon lang pastora kanang naa lang may ikapatumar karon ba. Mga pila ka inyong kinahanglan. Mga 200 okay na. Sumaw tong abi nyo mga igsoon murag nabilin sa kong asawa tong kwarta 20 pesos na lang. So iyang gikuha ang 200 ning gihatag o kaniyo. Niingon siya nako, kabalo ba kalab nga paghatag nako ng limbaw na kong balhibo. Igsoon tanawa. Nihatag akong asawa igsoon gamay lang wa na gitoy, wa na ginabilin. Nihatag akong asawa daradayo. Ipaiguin lang maora gid ni. Sa unta man mao ni natungnan man mo so gihatag sa akong asawa 200 pesos ra gid. Kabalo ba mo igsoon prangkahan ta mo. That was I mean mga oras na nasa mga around 1. Kabalo ba mo igsoon nga mga hapit na alas 5 na nag-message nako. Nangayo og bank account. Yes, naminaw gyud ang Ginoo.
Basi nagtan-aw to siya diri karon. Nangay siya bank account. Siya pastor na kay bank account kulbaan sa ko. Unsa kaning bank account. Sumo to. Naa babae man na sister. Sige, akong gisayan ang bank account. Kadiyot ra kay igsoon, wala ray 1 hour. Kay bawa ba mong pilay ang gipada? 20,000. Ang 20 piece, ang 200 na imong 20,000. Pila ra ka oras. Ingon ng usawa daan palagi ko ng limbaw da kung balhibo. Di ba? Mano ingon si Jesus igsoon. Mas bulahan ang nihatag kaysa ni dawat. Kaya ang nihatag ka, labi na ang gitagaan nimo angayan. No? Ang gitamna nimo ba? I mean, ang angayan kay it represent kuan man. Ang angayan nagrepresent na siya igsoon og tabunok nga yuta. Ang imong gitagaan, gihatagan, angayan man. Tabunok siya nga yuta, ang harvest perting lamia. Siguro kadto angayan to siya igsoon kay wa siya na makak ba tinudan na gyud nga ipalit niya tog tambal. Pila ra ka oras igsoon? 1, 2, 3, 4, 3 hours ra kapin. Ninghog sa bangko ang 20,000. Dali ara nahimong 20,000. Unsay nahimong 20,000 ang pila? 200. Ang 200 nga halos hurot na gid ang tanan nabilin. So mao na igsoon nga nganong ako ning gi-share tungod kay kami mismo nakasinati ani. Sakto si Jesus ug nasabtan ako ang pulong sa Ginoo nga niingon siya. Bulahan ang nihatag kaysa nidawat. Kay ang nidawat, yes, bulahan pud siya kay ibutang na lang natagbo ang panginahanglan. Okay? Gitagaan siya, nakasurvive siya, nakapalit siya bugas, kapalit siya sudan. Nasa bayad sa utang. Pero kana ra. Pero ang katong ning hatag niya, bulahan to, mas bulahan nga naman. Kay napa siya paabuton, kay nagtanong man siya. Amen. Mao na. Pero kabalo pa mo igsoon nga sa panahon karon nga krisis. Challenging kay ni siya ang paghatag. Yes, lisod ihatag kung nakas kalisod po. Nakas krisis lisod. Kay magkuan man gyud ka magunahon na kas ugma ba nga ugma mo palit na po bawo ni Inday, bawo ni Dudong. Hala, naman day thesis dako to gasto akong anak graduating. Ano bitaw? Usay igsoon lisod ihatag. Pero naay time nga testingan sa Ginoo imong pagtuo. Amen. Mao na mga igsoon nga si Jesus ang pulong sa Ginoo gipaabot kanato nining kagabhion nga mao nang niingon si Jesus nga mas bulahan ang nihatag kay nagtanom di ay. Ug akong balikon tong nabiyaan na to kanina. Ang uban siguro ninyo diri basin ba nagtan-aw mo nga sige mo hatag pastor wa man koy naani. Basin na sangit ta diri kay imong paghatag pagtabang pakitang tao. Amen. Ning tabang ka or ni hatag ka nga naa kay motibo nga dili maayo. Ang imong motibo nga mutabang ko, muhatag ko. Kaya sa kadlaw masiman ni, muhatag po ni nako, tabangan ko, sayop na. Hatag, tungod kay imong gibalyo nga ang naani mo, dili na imuha, gikan na sa Ginoo. Hatag, tungod kay imong girecognize si Lord nga siya ang blesser. And everything that you have right now comes from the Lord. That is why you love to help, you love to give. Why? Because the purpose why God bless you is for you to become a blessing. Mo nang nihatag ka. And that way, sigurado nga na-harvest. Tanawa. Colossus 3:24. Nasayra ninyo nga gantihan kamo sa Ginoo. Nga naman, ug madawat ninyo ang gitagana niya alang sa iyang katawan. Kay si Kristo, mao ang matuod nga agalon nga inyong gialagar. Siya magid ang atong agalon. Siya ang blesser. Siya ang tinubdan sa tanang butang. Siya ang hinungdan nga nung naka-income taani, nga nung niuswag ta, ni asinso ta, nganong mauni atong halin sa atong negosyo, siyang hinungdan. Mao na igsuon nga ayaw pag tinihik, ayaw pag kinuripot. Wala na ko ni gisulti kay nanginahanglan ko wala. Ako lang mong gitudluan igsuon nganong ningingon si Jesus nga mas bulahan ang nihatag. Bulahan ang nitabang kay ang nihatag di ay nagtanom na. Ang ningtabang, ang gitabangan kausara igura siya mo dawat. Apan ang katong nagsigig tanom, nagsigig hatag, nagsigig tanom, na siya'y paabuton. Kay ako na nagibalik, igsona, kanang muhatag ta igsoon, ning hatag ta, gibuka tong kamot, gi-empty na to ba tong kamot, nakay gigunitan, o darao para palit bugas, darao pak, naratabangan ti ka mauni o lubuya ni mo, di may grasya sa Ginoo darao.
inighatag nimo, nibuka jud. Ang paghatag igsoon nagrepresent na siya, nagsymbolize na siya nga atong kamot nibuka. Nya wala na isud kay ato manggihatag. It means igsoon nga atong giposisyon atong kamot nga sudlan sa Ginoo. Kay ato manggikumkum tuuna kay natay kwarta. Atong gihatag kay angayan tabangan lagi nya gisugo pugas Ginoo. Gi-release nimo. Imong gi-bless siya. Okay? Samtang ning release kay igsoon na buka ang imong kamot. Imong giposisyon imong kagalingon nga Lord ara. Bakanti na way sudli na. Amen. Ana ra ka simple nga illustration igsoon pero tinuod na kay kami mismo, ako mismo nakasinati ani igsoon. Sikreto igsoon nganong nilambo ni diri unsa. Every time nga naay amo, bisag kinsa lang jud among tagaan. Yes, ang Ginoo nakabaw na. Og naay mga nagtan-aw diri nga ingani jud mi. Basta naa muhatag jud mi igsoon ngano man. Kaya wa man guya mo, ang tanan nga naana mo, nanato, gikan man gunis Ginoo. Yes, salute ko sa inyong paghago, paningkamot, pero at the end of the day, ang nag-bless na to, si Lord. Pwede ta way sweldo, pwede ta ma-disappoint, pwede ta way halin sa atong negosyo, pero si Lord yun ang nagpaluyo na ining tanan. Mauna nga, wala tay rason nga magkinuripot ta, wala tay rason nga magdinalo ta, kay timani ang balaan kasulatan nag-ingon nga ang dalo, ang kadalo igsoon sama sa pagsimba og Dios. Kay kung dalo ka igsoon, kung kuripot ka, it means nga nagsimba ka Dios. Kay ang imong gipaka-Dios ang kwarta nga imong gitigom, ang mga halin or unsa man na igsoon bantayin na. Because no one can serve two master according to the word of God. No? So wala ta mo dili ko prosperity preacher tagsara gali ko muwali gani. Kamatuoran man biblical man Nawa ingon si Brad Ar legit jud pas buhing kasinatian. Salamat sa sapatos, brother. Salamat sa sapatos, ha. Nadia, gampingan ako na, Brad. Sige ko gwali, ana. Prisuhan sa nasa. Salamat kay Brad. Okay? So, mauna siya mga igsoon. No? Mauna nga si Lord ding ingon nga mas bulahan ang nihatag kaysa ni dawat. Amen? Di po ta kaingon na nga bulahan itong mga politiko kay nangamang. Kay ari man na ayagon sa itong motibo. Nganong nihatag ta? Nganong nitabang ta? Igsoon, sa pananaw sa tao, makatago ta, moingon ang mga tao, bilib ka, grabe, matinabangon yun siya. Grabe, biliba ko niya, dato, kwartahan niya, wa mausab. Pero ang tinuod, si Lord nakakita sa motibo, kung unsay iyang motibo, nga nihatag siya. Iya ba ning gibuhat para pasidunggan ang Ginoo or pasidunggan ang tao aron ma-impress siya? Amen? Ingana ra. Again, igsoon, tonight, before ta mga tulog, mao ni ang mensahe nga gihagbong sa Ginoo. Bulahan ang ninghatag kaysa ni dawat. Kaya ni dawat, ning kumkum na siya, kay nakadawat siya, ning kumkum. Kabantay mo, tagahan ta mong example. Imong tagaan mo, hatsuhay og hatag, di ba, dawaton niya, ikumkum. Ikaw nga ning hatag, nagbukhad. So, kinsa may nagposisyon para panalanginan, ang naghatag, kay nagbuka man kamot. Once makita ni Lord nga, buka sige, tagaan ti ka. Amen? Yung nakanindot, traba igsoon. Usahay, ang imong gitanom is, ibutang talag financial, kay nakay gitabangan, gihikap ka sa Ginoo. Pero ang reply sa Ginoo nimo, ang response, maybe dili financial. Pero say ang tubag sa Ginoo, ang harvest, mayong panglawas, di ba? Magunsa man daghang kag kwarta, masakiton po ka, mayong panglawas, no? Dili financial ang tubag, pero mayong panglawas. Kanindot, ana? No? Kaluwasan sa imong tibok pamilya. Kalinaw o kalipay sa imong pamilya. Magkahiusa mo nga nangalagad sa Ginoo. Grabe ka ng tubaga, labaw pa na sa kwarta, di na kabayran. Hayag nga ugma sa imong mga anak, giplastar, grabe na. Kayuhan sa imong balatian, grabe ka na kaysa financial. Ingana igsoon, so maunay mga resulta, maunay mga harvest sa imong gitanom. Again, ulong sa Ginoo nagisgot, nag-ingon, si Jesus mismo, mas bulahan ang nihatag kaysa ni dawat. Amen? Maunay ang pulong sa Ginoo igsoon. So, kung naay nagtanaw karon diri nga, nagtihi ka diha kay naigo jud ko ani buguyan ni pastor di wala ka naigo kinsa man di ba wag gali na ko tuyuan nga mao ni akong topic karon ra ko nakauna sa kay ko na ning suod sa kong nauna ba no so dili ni pangigo kung dili pulong ni Ginoo. Once it's biblical wala na nangigo, nakigistorya lang si Lord nato ay bis ba siya nagkinuripot ba sige tagtigom sa ugma no. Pero ang akong ikadasing yung igsoon, once gibati ninyo, once nagali conviction si Lord nga naa mo ipatabangan or patagon mo sa usa ka tawo, buhata na kay bless ka ni Lord, buhata na kay nganuman sometimes suguon ta ni Lord ana kay ang tinuod gusto si Lord mo bless nimo. Mao ginay tinuod igsoon, mao na nga ayaw idalo ng imong tinigom diha kay nganuman ang tinuod dili pud na imo, gipiyal ra na sa Ginoo. Na tawo ta igsoon nga hubok. Walay atua.
So ang tanan nga naa nato grasya ra sa Ginoo. Mabutang kamatayon gali, mabilin na nato, no? So mao na igsuon nga ang akong ikadasig nga kung naatay ikatabang ikahatag nganong ato man ang idalo igsuon nga ang tanan grasya ra man pud sa Ginoo, walay atoa. Amen. No? So mao na nga kani nga mensahe nagpahinumdum kanato nga ang ato day pong gihimo di sad siya masayang kay while naghatag ta, nagtabang ta, nagtanom sad ta. Amen. Nagtanom ta, samot na ang imong motibo kay aron malipay ang Ginoo. Isip pagpasalamat ni nako sa Ginoo. Pasalamat na ko ni sa Ginoo, mao ni pugas ko. Amen. Imong motibo para sa kaymayan sa Ginoo usa ka adlaw mo harvest ka og ang imong harvest igsoon dili pareha kadako sa imong gitanom. Wala joy nagtanom igsoon nga maura ang iyang giani. Once magtanom ka og mangga usa ra ka liso, ang bunga usa ra ba dili daghag bunga ingana gina. So si Lord sa nasayod kung unsa ang imong harveston. Tanan nga naa karon diri nakadungog nga nagtanom kayo pud pagdali kay ang harvest igsoon dili na sama sa sili nga mohalang dayon. No, it takes time nabay nagtanom nga mo harvest dayon. Maybe nay uban igsoon nga moani dayon depende na sa Ginoo pero iliteral lang nato wala joy magtanom karon. Moani na pud ni magtanom, no? Dili man ko to tinuod tong nasa advertisement nga kakatanim lang, nag-aani lang, di ba? Di ba na trending, di ba? Dili na tinuod. Wala gyud na so imposible nang magtanom ka mo ani dayon. It takes time. Na gitawag og appointed time nga imong gitanom mo harvest ka. Ang importante na kay gipaabot nganuman kay naa kay gitanom. Amen. Mao ni mensahe sa Ginoo mga igsoon. Let's pray. Father in heaven, thank you so much Lord for your word this evening may tungod sa paghatag Ginoo. Imo ming gipasabot Ginoo nganong nakaingon ka nga mas bulahan ang nihatag tungod kay ang nihatag di ay imong gipasabot namo Lord nagtanom day na og tungod kay naami gitanom naasad mi paabuton nami anihon pohon. Salamat Lord nga imo ming gitudluan karon Ginoo unsay sikreto sa panalangin, unsay sikreto sa abundant blessing or abundant life Ginoo. Paghatag sa Lord God. Maybe ang uban sakit, lisod, but Lord tagay mi kasing-kasing mangyatagon. Kay unsaon pag-bless nimo, unsaon pag-harvest namo Lord, kung wa pud mi gitanom. So Lord, grasya ra gyud nimo tanan Lord God. Yes, naami sa krisis, na mga problema, but Lord, ang tanan grasya ra nimo. Tabangi mi nga duna mi kasing-kasing matinabangon manggihatagon Ginoo. Hallelujah. Thank you Lord for your word. I pray nga kani nga mensahe nga mong nadungog karon dili mo labayng kawang apan namo ning kinabuhion ug maghatod ni sa kinabuhi namo nga mahimo ming mabungahon Ginoo. In every areas of our lives mabungahon mi tungod kay kamao na may mutanom Lord God imo ming gitudluan tonight. Salamat Lord, Holy Spirit, thank you for your presence. And right now Lord God, I continue to pray to all of the viewers, to all of the listeners right now Lord God. Lord, wala ko kabalo sa ilang kahimtang karon ilang sitwasyon, pero ikaw walay matago nimo. So Father God, right now I pray unsa man ilang problema, ilang gidaladala, gihambin, gitagu-taguan Ginoo, ang ilang gikatawa-katawa apan sa likod sa ilang katawa naa day kasakit sa sulod. Unsa man na Lord, i-comfort sila, tabangi, tagaig dugang kusog. Father God, I pray tagaig solusyon ang ilang mga problema nga giatubang karon. Maybe ang uban dagko kay problema, higanti. But Lord God, like David, napildi niya si Goliath kay nag-uban ka kaniya. So Lord, I believe wala ni nimo gitugot ning among mga problema nga naginusara mi. Apan Lord, naa ka. Sometimes lang quiet ka pero naa ka kay naghilom ka kay gitistingan ang among pagtuo. So Father God, again right now I pray to all of the viewers, to all of the followers, listeners, ani Ginoo nga page, Lord God, ani nga message nakadungog og sa nakakita, Lord God. Ako nagaampo Ginoo unsa man ilang mga problema, tagay kasolbaran, tagay solusyon Ginoo. Unsa man nga milagro ang gusto nila karon Ginoo. Unsa na nga milagro Ginoo, way matago nimo. So Lord God, I pray nga imong palihukon ang imong milagrosong kamot Ginoo. Mo intervene sa ilang situation karon in Jesus mighty name. Ipakita kanila Ginoo, ipawitness nila nga milagroso ka nga Dios. Nga until na wa ka mausab Ginoo. Kung unsa kadako nga milagro nga imong gihimo kaniadto. Still today you can do that again and again as long as we have faith. So Lord, right now I declare, I pronounce blessing in Jesus name. I speak
prosperity in Jesus' name. I speak financial breakthrough in Jesus' name. I declare healing in physical and emotional, complete healing in Jesus' name. I declare peace of mind sa mga naglibog karon Ginoo, na depressed. I declare comfort, and of course I declare salvation to their whole family sa nanginahanglag kaluwasan o nanginahanglag kabag-uhan sa ilang bana or sa ilang mga anak. I declare deliverance in Jesus' name. Salamat, kompletong tinud-an na yung kabag-uhan in Jesus' name. Lord, thank you. Unsa man nga milagro, Ginoo, nga ilang gipangandoy karon, Lord, i-grant sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Sa ngalan ni mo, Ginoo, ang imposible, mahimong posible. We claim it, Lord God. So, Lord God, niningkak na among dawaton, Ginoo, ang kadaugan. Among dawaton ang comfort, ang healing, ang kaayuhan, kagawasan. Among dawaton ang kahibulungang butang, ngagikan kanimo. Among gidawat ni karon, Lord, uban sa pagtuo, himua lamang ning kapiyalan, Ginoo. Mao kini ang among pag-ampo, Amahan, among kining gipangayo, gipasalamatan daan o gisilyuhan sa gahom sa balaang Espiritu Santo sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen. Mabungahong kagabihion, mga igsoon. Okay, thank you so much mga star senders diha. Praise the Lord. Pastor, nga nung naamoy tayo igsoon, akong girespeto imong pangutan. Di lang na ako tubago na. So, kung sa imuha, kay naman ko ingani, walay tayo. Sagdi lang, I respect all doctrine, no? So, ako manggod, kami, nakatights mi tungod kay, ganahan lang mi muhatag, tungod kay naigugma mis Ginoo. Ana lang. Ang uban, moingon nga, mauni sa Old Testament lang, pero, na ako ihatag ninyo nga nimo nga verse igsona, remember katong si Jesus unya iyang gi-rebuke ang Parisiyo, ingon siya, kamo mga magtutudlo sa balaod sa to, mga Parisiyo na, no, alaot kamo kay naghatag mo sa ikapulo apan mauni. So gimensyon ni Jesus ang ikapulo igsoon sa New Testament. Unya wala siya ning ingon dito. Kay kung gibawal pa ni Jesus, niingon na ta siya nga, kamo mga Parisiyo, mga tigpakaron ingnon mo, sige mo hatag og ikapulo. Wa na natapos na Old Testament, pero wala siya niingon. Niingon siya, gikorek lang nga sige mo hatag og ikapulo apan nahino yung mga ilo, mga kabus, wa niyo tabangin mo something ana. So again, anyway, I respect you igsoon. God bless you more and more. Sagdi lang. Kay ako na sinatin ako na mismo ang blessing, ang breakthrough nganong naingani mi. Wala mi mga trabaho. Pero the more na ami mga grasya igahin gyud namo ang ikapulo. Akong asawa from GIL, Jesus is Lord. Kabalo mo nga dagko kay ning Jesus is Lord. Grabe ka titer. Assembly of God, mga amigo nako titer. Kami gikan mi sa Assembly of God. Karon independent ko igsoon. Unya basta mao'y naandan ako. Unya ako pong naandan ang blessing ni Lord nga naay resulta. No, wala mi nagtights nga gipugos mi kung dili kusang loob. Amen. So mao na ana na. God bless everyone. So that's all for this morning. Himaya sa Ginoo. Salamat kay sa kagabion, Pastor. Regards lang ni Pastora ug ni Itski. Okay. God bless you, Brad. RR kay Tara Tapuhon, Brad. Bon sa grasya sa Ginoo, no? So again, that's all for tonight. Akong ibalik ang himaya ug dungog sa tumbugi nga Dios, and I pray and I declare that tonight sa atong pagpahulay ubanan ta sa Ginoo yang presensya, iyang gahom magauban kanato, safe and sound ta ba, no? Kay mao na akong gibalik-balik igsoon ang pagpangatulog nato karong gabihion na ato ang desisyon apan ang mumatata ugma desisyon na sa Ginoo. Grasya ra gid sa Ginoo igsoon. Amen. So sa mga OFW adlawan ron diha, I declare nga i-bless ni Lord inyong mga gibuhat sa inyong kamot. Panalanginan mo sa Ginoo. So, mga igsoon, ako na ning i-end. Thank you again, Star Senders, mga subscribers. And, so wala pa makasubscribe sa itong YouTube channel. Ang link inyong makita sa caption ani nga live. Please subscribe kay ako sa ning i-download niya, akong i-upload dito. Kay in 30 days, ma-delete ni automatically. Sayang ang mensahe sa Ginoo. Amen? So, see you next time, mga igsoon. Ampo, amping, abante ta. See you tomorrow. Good night, everyone. God bless.